Usa ka 48 anyos nga lalaki ang patay human gitigbas sa iyang manghud sa Santa Maria, Davao Occidental. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara nagdumot matud pa ang sospek sa iyang magulang tungod kay ginagbugal-bugalan matud pa siya niini hinungdang iyang nabuhat ang krimen. Naligo na sa iyang kaugalingong dugo ang 48 anyos nga si Christopher Sumaday human makahiagom og daghang samad sa nagkanaiyang parte sa lawas dihang gitigbas gamit ang bolo sa kaugalingong manghud niini sa barangay Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental. Patay diha-diha dayon ang biktima samtang gilayong misibat ang sospek nga nailhang si Lino Sumaday, 24 anyos. Migula sa investigasyon sa Santa Maria Police nga dunay bangi kaniadto pa ang magsuon. Ang iyagong manghod once na siya'y history sa kanang bestiality. Onya every time nga magsige sila kita, sige niya ibalik-balik ang insidente og hisgot. Onya nagtamod siya og pagdumot. Niabot yun ang higayon nga naay opportunity kay nagkainom man sila. Mauto nga nahimo niya ang maong krimen. Human ang duha ka adlaw, mi-surrender ang suspect sa kapulisan. Giangkon sa suspect nga siya ang nitigbas patay sa iyang igsuon kay matud pa ginabugal-bugalan kuno siya niini. Tigbasan man ko na sir kay tungod sa kadugayon na ba. Nya tong pagbunal niya kang papa. Dugan itong yung pagbunal kang papa, tud gamay pa mi. Pagdako na namo. Kami niya po yung gipang kuanan, daog-daog. Nga bisan wagi lang ko sa iyang balay. Mag-inom siya at bang pag uli na ako pangitaan ko niya pamaligas ba. Gipa sa kaana og kasong homicide ang suspect. Kauban Sara gidugang sa suspect nga doon naman siya gibating pagmahay apan mas nangibabaw matud pa niya ang iyang kasuko ug kalagot ngadto sa iyang magulang nga maoy biktima. Sa karon anaa siya sa kustudiya sa Santa Maria Police. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.